Unya kami, wala may mga kaon. Unya ikaw, sige man ka og palit ug kulapo. Naglagot ng kus imuha ha. Grabe, barkada naman. Kwarta na ko, rin kwarta na ko. Ano mo gasto ning mga tawanan? Ako na may saligan yung tawanan. Nag-i-remit ko asawa. Ron. Lugar ako eh. Ay, lagi na ko sa trabaho. Sweldo, hurong niya, hayo. Hurong, hayo. Nag-i-remit ako asawa nila. Buo kaya ko ano eh. Mahuway sa kakuhaan eh. Naman tulog sa ako eh. Ay ano eh. Pa! Nak! Di naman sad ka. Tingnan na naghubog-hubog naman sad ka. Ikaw na eh, nak. Masinsa kay papa na ka. Hubog yung papa na ko eh. Wala pa sensya. Nasukot na ko sa imo ha. Kasi man ka og hubog-hubog. Dong, anong kaisog man mo dong? Nay, si Papa naghubog-hubog ng sad. Tagauli ni Papa. Sige nagyun na siya og kahubog. Mabunalan yun. Kuna ron. Pamunal na. Pamunal. Kasi naman papa mahubog eh. Ay, kabala ka na ka. Napang japot na ipamugas na. Unsay pang mugas. Salimi na ka. Dili magdaog bugas. Sumbong ti ka mamaron. Imo mama? Ano yung problema mo mama? Sabot naman sa nga maghubog ko. Yung mama ko. Sige man ka og hubog-hubog. Unya kami, wala may mga kaon. Unya ikaw, sige man ka og palit ug kulapo. Naglagot ng kus imuha ha. Wala na. Karong na kaya pa. Ayaw, bunali na. Uli na lang lagi pala. Uli na lang ko. Uli na lang ko na ka. Di ka muli kay bunalon ti ka. Punta na, muli ka dili. Uli na lagi pala. Uli na ko na. Kabala ka lang, uli na ko na ka. Ayaw mo bunali na. Kenapa nguli na ato? Wala ka. Nakalagit ni si Papo eh. Da halok lagi sa ako bunal.